The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John 14:15, if you love me, keep my commandments. 1 John 2:4, he that saith, I know him, and keepeth not his commandments is a liar, and the truth is not in him. Joshua 1:9, have not I commanded thee? Be strong and of a good courage. Be not afraid, neither be thou dismayed, for the Lord thy God is with thee whithersoever thou goest. Philippians 4:11-13, for I have learned to be content in whatever circumstances I am. I know how to get along with humble means, and I also know how to live in prosperity. In any and every circumstance I have learned the secret of being filled and going hungry, both of having abundance and suffering need. I can do all things through him who strengthens me. Colossians 2:6-7. So then, just as you received the Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in him, rooted and built up in him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Before we start our Bible study nining adlaw, kinahanglan ang atong pagsusi sa tagsa-tagsa nato kakalag. Kung ana pa ba yung mga sala diha nga atong nahimo nining adlaw, kinahanglan nga kini atong sugid, flush them out gikan sa atong kinabuhi. Kaya kung dili kini nato isugid ngadto sa Dios nga Amahan, then kini mahimong babag sa atong pagahimo ang pagtuon sa pulong sa Dios. Busa 1 John 1:9 nagatugon kanato, if we confess our sins, he, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you are facing is not to confess your sins yet, but to use your free will so you can make the most important decision in your entire life, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Busa, magampo ta kita karon, mag-aandam sa itong kaugalingon, magampo ta sa hilom. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ning lain sa mga adlaw nga imong padangat kanamo nga buhi pa kami nining among lawas kini mikan lamang sa imong grasya. Salamat niining among pagpahimulos, nining among grasya nga maong pagtuon sa imong balaang pulong, pinagi sa pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo nga maoray bugtong magtutudlos kamatuoran. Salamat nining tanan nga nagpanghitabo, umikan lamang kay kininasud sa imong plano sa among tagsatag sa kakinabuhi. Andama kami karon o pasabta kami, patinawi kami dugang sa imong kamatuoran. Aron kami makagamit niini sa among adawad-adawong panginabuhing Kristohanon kining tanan. Among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maingad daw sa tanan nato nga mga subscribers sa Balbido Evangelistic Ministry o kaninyong mga igsoon diya ni Kristo.
Welcome na sa kaninyo. Now, today, we are going to study another doctrine, category of doctrine nga mainungdanon kayo sa atong panginabuhing Kristohanon. And the title now is The Doctrine of Divine Blessings. Okay? So, are you ready? Una sa tanan, agi og labas na usab sa atong panumduman. Ang plano sa Dios alang sa tibuok nga ginsakupan sa katawan, mankind, mao kini ang plano sa Dios for mankind. Gibahin kini tulo, ang naguna nini kaluwasan, ang sunod ang magtutuo dinhi sa panahon, ang ikatulo ang magtutuo didto na sa eternidad. In other words, the first phase of God's plan is salvation. The second phase, or phase 2, is believer in time, and phase 3, believer in eternity. Now, so therefore, ang atong concentration, ang atong focus, okay, ang atong gipunting, gidupot gayod sa atong concentration now, is bahin ni ikaduha, nga phase 2 of the plot or protocol plan of God. Tawgon nato kini og the protocol plan of God. Kay nakanastugon sa pulong sa Dios sa 2 Pedro 3:18 nga kita patubuon diha sa kahibalo o kanang grasya ni Ginoong Hesukristo, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Now, ato ning gibalik, paglabas lagi sa atong panumduman, aron kini masilsil na gyud, di na gyud makalimtan. Okay? So, ang balikon, that our concentration now is on phase 2. O gining proseso, protocol nga plano sa Dios nga kanang patubuon kini atong kalag is otherwise called spiritual momentum. And as we go on with this spiritual momentum by studying God's Word on a daily basis, regularly, consistently, and persistently, okay, this is what we call spiritual momentum. So, as we go along every day nining atong ginabuhat, ang atong tumong is to reach spiritual maturity, the third stage of the spiritual level or spiritual growth. Ang pagtubo ng espirituhanon kay tuluman ka mga espirituhanon nga ang naguna nini ang pagkabatang masuso, baby believer. Ikaduha, adolescent believer, hingkod nga pagka magtutuo. Ang ikatulo, mao na ng spiritual maturity, which is our ultimate goal. This is the goal of every believer. Ayaw gyud ni kalimti. So, buot sa Dios, ang mga kabot nato gini, espirituhanong pagkahamtong, kay kining maungang ang mao naman kini ang otherwise called capacity stage. Mao ni ang naa kanay katakos sa pagkinabuhi. Capacity for life, capacity for love, capacity for blessings, and capacity for happiness. Og kining maong spiritual momentum can only be maintained by studying regularly the doctrine of the Word of God, Bible doctrine. So Bible doctrine, which is the truth, kamatuoran, maura ang bugtong tinubdan nga atong makabot kining ang sa pagkatakos sa pagkinabuhi, capacity for life. So Bible doctrine nga naa na diha sa atong kalag is the main source and the fountainhead of happiness.
Now, why magtotoo can afford to neglect the perception of doctrine tungod kay ang doktrina mao man lagi ang tinubdan ni ining maong spiritual momentum. But doctrinal perception is not merely a means to an end, dili. A system of perpetuating capacity for overt prosperity, because doctrinal perception in itself is a reward. Ganti kini. Wa gyoy makatupong sa Bible doctrine nga mituhop na diha sa imong stream of consciousness, imong panimuot. Ngano? Tungod kay mahimo kana siya nga tinubdan, the source of all tinubdan sa tanan. Bible doctrine is the source of the problem-solving devices nga gisangkap sa Dios alang sa matag magtotoo. Now, in the life of the believer, magagawas ang pulong sa Dios o magatuyok-tuyok na kana diha sa panimuot sa maong magtotoo. It now circulates in the stream of his consciousness. Og sa panahon nga naay pagsulay, naay mga kaguliyang, trouble, in times of trouble and in times of need, ang doktrina, dili. The Bible as a book will not be able to help you. Dili makatabang kining libro nga gitawag og Bible. Dili. Unya na payuban gani nga magdadaw og Bible aron kuno mao'y habak nila o panalipod kunuhay, proteksyon nila gikas mga panway. That's why we have to weigh things. Timbangon na to. Dito magpasulabi o pagtagad sa atong pagbati. Emotion. We're in trouble, by the way, nga kung atong tugutan na ang atong pagbati nga mo'y mudumala sa atong kinabuhi. We have to timbang kung unsa gyud tinuod. Gusto? Klaruhon gyud nato unsay tinuod. Di kay magpadalang ta sa atong emosyon, sa atong pagbati. Tungod kay paminaw. Ang tinuod, the absolutes in the life of a believer is the truth. Ang kamaturan and nothing else. Ug ang kamaturan has no other source. Why lain siyang tinubdan? Gawas lamang diyas pulong sa Diyos. In the Bible, in the Word of God, doctrine in the soul is the fountainhead of happiness. Temporal blessings or any kind of blessings for that matter are never the source of happiness. Dili. Blessings are the result. Paminaw. Ang mga panalangin, resulta kini o produkto kini sa atong katakos. Sabtagi na. Your happiness from your social life with God inside your very own palace, gitawag nato operational divine dynasphere, overflows into the realm of overt blessings. Now, when you daily worship and fellowship with God, pinagi sa doktrina, are forgotten, then whatever overt prosperity you may still possess, mahimo lamang kini nga gitawagon ritual without reality. Kasabot ka? Now, ano ay ihimplo? Tagaan ka na kong ihimplo. May I ask you this? Mangutan ako nimo. Unsa man gyud ang nagadasig kanimo to come to Bible study? Abe? Unsa man? Well, dagang hinungdan. Maybe kaninyo nga nagapadayon as pagtuon sa pulong sa Diyos sa inyong mga kongregasyon, sa inyong simbahan. Maybe ang gadasig nimo mao nga na tingali kay kakrasan sa nagatambong o sana. Or maybe nadaka sa sugog
Meaning, gipugos kag tambong kay most of your friends na nambong pod. Or tingali, curiosity lang nimo. Tingali curious lang ka nga maniid sa gitudlo o daghan pang mga hinungdan. But you know, there is only one good, proper tukma husto, legitimate reason nga magadasig kanimo to come to Bible study, and that is to learn the truth. Husto? Nga magakaton ka sa kamaturan. That constitutes the principle. Ritual with reality is meaningful. The rest of the reasons and motivations why you come to Bible study then applies to the principle nga ritual without reality is meaningless. Sabot ka? Now, nahibaw ka ba kung sa akong buto na sabot? Did you know that what I mean? Kaya bini mo, fellow believer. This is addressed to you, fellow believer. Ang inungdan sa atong pag-attend and come to Bible study is to build up our spiritual momentum by spiritual growth. Pinagi sa grasya o kay balo kang Ginoong Hesukristo. Segundo Pedro 3:18. But, if you just attend church, musimba ka lang o madomingo kay you feel it is your obligation or you feel like attending kay mahadlo ka gabaan sa tibuok semana, na mo nagiingon tao, ritual without reality is unsa? Meaningless. Way kahulugan. Kasabot ka? Remember, worship only becomes a reality when you know who you are worshiping. And through worship, ang tinuod nga pagsimba is giving thanks for all the things that you have received. And actually, true worship, mao kini ang exaltation of the person and character of our Lord Jesus Christ. Mao gina. Di man ni, nga kung musimba ka lang tungod kay obligasyon nimo kana, o na imong nabatasan, sukad sa imong pagkatao, kay your parents used to practice that kanang tulumanuna, sa way pagsabot, ngano, kinsa imong gisimba, and all of that. Then, mao na giingon og ritual without reality, wa gyud nay meaning alang kanimo, wala. Inumdumi ba yan? Nga God is real. Tinuod ang Diyos, ha? Buhi ang Diyos. God is real. Anything that involves God has to be real. Sa imong pagbuhat o pagtuman sa mga tulumanon bahin sa Diyos, nga wa kay naibawaan, nga kahulugan o meaning behind those rituals, then ang imong pagbuhat nila, mo ka na maghahimo na unya kanimong pildi, failure. You see? Failure ka sa imong Kristohanong paghinabuhi. Now, ang sekreto sa prosperity test is genuine humility, which enables you to learn capacity and appreciation. Genuine humility. Matuod gyud nga pagpaubos. Motivates obedience to the divine commands to faithfully absorb the Word of God. Sa laing bahin, ang Diyos nagasaad ka natong mga magtutuo ni Jesucristo o mga panalangin. Gisaaran ta. Iyang saad nga buuan ta unya sa iyang mga blessings, panalangin. Maura ba niya atong title ni itong hisgutan? The Doctrine of Divine Blessings. Now, ug kanang mao nga mga blessings, ang tumong, the target sa maong mga panalangin, kitang mga Kristohanon. Tanan nga mga Kristohanon. Apan iya lamang mabubo ang maong mga blessings nganhi kanato sa higayon nga makaangkon na kita ni anang katakos, capacity to receive them. Sabtagina.
Dili mo bubo ang Dios sa iyang mga panalangin kung wa patay katakos sa pagdawat kanila. Busa, kung mao man di ay kini, dili mapangayo, dili nato mapangayo, dili nato mapaliupo, di nato mahangyo kining maong mga panalangin gikan sa Dios. Kaya ngano man, ibaw ka ngano, naa may patakaran, naa may lagda, naa may protokol nga hingpit ang Dios bahin sa iyang pagbubo sa mga panalangin. Kasabot ka? Yun ang dumi. Ang Diyos hingpit. God is perfect. His plan is perfect. Busa, na siya ay perfect nga kamanluan, lagda, sumbanan o pamaagi, bahin sa pagpangapod-apod niya sa iyang mga blessings. Correct? Naniya pa. Di man gani mahimong ampuan ng panalangin. We cannot. We cannot pray to God for blessings. Kasabot ka? Akong sublion sa pag-ingon kanimo, igsuon nga magtuto, nga ang Dios, naa siya iyang talamdan, kalagdaan, sumbanan, o pamaagi nga hingpit. Perfect rule, perfect protocol. Nga wa kita katungod pagpabawog o bend o pag-usab niya na o pagpabintaha. We don't have the right to alter. Kaya hingpit gud siya. Kasabot ka? Ang iyang protokol, bahin sa pagbubo sa iyang mga panalangin nga ni kanatong mga magtutuo, mao nga patuboon kita diha sa iyang pulong. Only through the study of His Word on a daily basis, agi ka nagpagtuman sa iyang mando diha sa 2 Pedro 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Pagion kita sa tulo ka ang ubahin level of spiritual growth nga mao ang baby believer, adolescent believer ug ang kinatasan spiritual maturity or spiritually mature believer. Ug dihas maong ang nga may katakos kanang buuan sa Dios sa iyang panalangin. Klaro na ba na alang kanimo igsuon? Tubo lagi. You see, God is just tapping His foot, just waiting for believers to reach spiritual maturity, the capacity stage. Hinumdumi that it is God's promise to pour out His blessings sa diha nga maong magtutuo makakabot na niya ng capacity stage. O kining iyang mga blessings, kitang mga magtutuo ang target niini kita. Sabtagi na. Sa ato nang nasayran gikan sa integrity o pagkamasaligan sa Dios nga every time God promises a thing, that thing is always unsa guaranteed. Garantisado. Kanya napabakay pagduha sa pagkamasaligan sa Dios. Dios na gud nang misaad. Napakay pagduda. Tubo lang lagi sa pulong sa Dios. Kay ang Dios mo ingon gyud kanimo. Inikamtong na nimo anak. Di gyud ka magmahay. Di anang labihan sa kadaghang panalangin para nimo. Now, by the way, ato nagiingon din nga ang tumong o target sa mga blessings sa Dios mao kinsa? Mga magtutuo. Kanang way labot ang mga dili magtutuo ha. Mga magtutuo ra. Okay, mao i-target tumong ni ining maong mga panalangin, okay? Why? Ngano man nga mga magtutuo man lang. Tungod kay ang mga unbelievers paminaw. Kung ikaw dili magtutuo, ikaw why relasyon? Wa kay relasyon ngadto sa Dios. You have no relationship. Unbeliever go ka. In fact, they are not members. Ikaw, you are not a member of the family of God. I'm so terribly sorry to tell you that. What ay mahimo?
kamaturan ha. So, wa kay relasyon sa Dios. Wa kini sila labot na kiniyawag sila ang mga di magtutuo tanan ha. Wa kini sila labot sa mga kaayuhan nga gigahin giandam sa Dios sa iyang mga anak. First of all, wa man sila mutuo ni Ginoong Jesucristo nga ilang manluluwas. Nga mao'y requirement nga mamahimo ang taong anak sa Dios, mamahimong sakop sa panimalay sa Dios. Juan 1:12. Sa may gisulti, Juan 1:12. Apan katong midawat o misalig ganiya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Klaro? Well, angay tang hinumduman din nga ang mga blessings nga gisaad sa Dios kanatong mga magtutuo, dili niya mahatag ngadtos mga dili magtutuo. Apan tingali mo ingon ka, naman lagi mga unbelievers nga nagkadawat ang mga blessings. Naiuban, o gani, daghan kanila nga murag blessed pa kaysa mga believers. Well, paminaw. Paminaw din Kaya basi mo kas passing na pod. Ang Diyos, so are you listening? Ang Diyos, mubo sa iyang mga blessings ngadto lamang sa iyang mga anak, mga believers. Once makaabot kini sila sa maturity stage o capacity stage. Ang Diyos, mubo ngadto kanila directly. Nang anumang directly man. Because anak man kini sila sa Diyos. Okay? So, directly. Diretso yun. Ang Diyos, on the other hand, cannot bless unbelievers directly kaya lagi di man sila sakop sa panimalay sa Diyos. Ang Diyos, paminaw, mupanalangin sa mga unbelievers not directly, but indirectly. Pinagis gitawag tao, blessing by association. Or, through the pivot, nga mao ang hamtong ng mga magtutuo, kining pivot, mature believers. Mao nang makadawat o inunta malagputan o mapiskan ang pipila ka mga unbelievers because again, through blessings by association or through the pivot, kasabot ka. Apan again, ang mga di magtutuo do receive blessings, but those blessings that they receive are not as secure, not as superior quality as that which mature believers receive. Kasabot ka? Now, kinahanglan numduman na ito Let's bear in mind nga ang mga panalangin that God had promised and prepared for believers had been readied. Iya nagiandam gitaganas kaniadtong wapang tanan. He had them ready in eternity past. Let's also remember that all the blessings that every believer is entitled to receive depend entirely on the saving work of the Lord Jesus Christ at the cross. It is all through the courtesy, love, mercy, and grace of God. But most especially those blessings all depend and are based entirely on what Christ has done at the cross. Kasabot ka? And of course, ang mga panalangin siya just being poured only to mature believers are of superior quality. Nindot, ligon, secure, and will last forever. And they are guaranteed for every mature believer. Sabi ni mo, fellow believer, ang mga panalangin nga imong madawat gikas hustisya sa Dios as a whole from the grace of God, aside from being of superior quality, secure and eternal, are a testimony to the love of God. Saksi gina. Yes, a testimony kana sa gugma sa Dios. Gugma sa Dios for you, believer. Kasabot ka? Now, kung maghisgot ka ni tao gugma sa Dios, wa baya
tay wa bayay labot niya na ang February 14. Way labot ka ng Valentine's Day. Ang love of God, di mo sibo, ana. Na manghatag mga cards, anang okasyon na. 1 Corinthians 13, love is kind, love is patient, etc. Nabitaw na diha. By the way, ang gugma gagisgutan sa Biblia has nothing to do with emotion. Why labot? Why labot ang pagbati ay? Timan na. The love mentioned in the Bible has nothing to do with our emotion, but it has everything to do with our mental attitude. Atong pangunahuna. Therefore, this kind of love mentioned in Biblia is a mental attitude. It's a system of thinking. So when we talk about the love of God, God can prosper a mature believer with the maximum expression of love. That means it has something to do with our mental state and your spiritual state. Now, okay. Sa ato nang giniingon, nga ang Diyos nagaandam. He has His awesome, marvelous, fantastic blessings ready for believers nga takos na have the capacity to receive. Kaya nakaabot naman kini sila kinatas ang the topmost stage nga maong spiritual maturity, the capacity stage for believers to receive God's blessings. Sa laing nga niini mao ang mga blessings, the escrow blessings. These blessings are so very secure and of course, superior quality. Taas o kalidad. And we have already said that those blessings had been promised and prepared by God dinto palagi niya kiniandama sa eternity past, sa wapang tanan. O, we also said that all these blessings that every spiritually mature or winner believer is entitled to receive, kini nag-aagad lamang entirely on the saving work of our Lord Jesus Christ on the cross. Again, it is all through the mercy, love, courtesy, and grace of God. And of course, ang mga panalangin sa Diyos being poured only to mature winner believers are of intimately superior. Okay? Infinitely superior quality. Indescribably superior. Secure. And assuredly will last forever. Kining mga panalangin gigahin giandam sa Dios alang sa mga magtutuo nga mananaog, mature, winner believers, nagagikan kini sila sa hustisya sa Dios as a whole from the grace of God. Kining maong mga panalangin nga atong gisgutan are a testimony of the love of God. Diba nina? Gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios mao kining gugmaha nga daghag mga ginahulagway sama nining mosunod. Paminaw. Kini ang mga description bahin ni ining atong gisgutan nga gugma sa Dios. Love complex. God's power system. Protocol plan of God. Integrity envelope. Divine dynasphere. Operational, ha? The Christian way of life. O guban pa. So balikon ko sa pagpatinaw kanimo higala nga magtutuo. Igsuon nga magtutuo, I mean. Nga ang gugma nga hisgutan diha sa pulong sa Dios. Dili ka nang gugmaha nga naibawas tao nga nagagamit lamang sa pagbati, kundi gugma kini nga nagagikan sa pangisip, sa pangunahuna from our mental attitude. So anaas pangunahuna kini, okay? Nainom doon ka ba sa gisulti diya sa John 3:16?
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish but have everlasting life. Nawa na magsulti og God felt in love with the world. Dili. Wa mo gamit ang Dios sa iyang pagbati diha. Wala. Migamit siya sa iyang panghuna-huna. Sabtag yun na. So kung buot kang higugmaon sa Dios, nan, higugma, dawata, tuuhi si Ginoong Jesucristo nga imong Dios ug manluluwas. Mao ka na Yahweh. O gani, maimo ang kinabuhing dayon. Mao ka na prerequisite nga agianan sa tao, una pa siya mamahimong anak sa Dios ug mahimo na siyang sakop sa harianong panimalay sa Dios. Excuse me. Human nimo tumana ka na, I mean, ang imong pagsunod niya ng maong unang lakang karon. Kamisun ka na sa plano sa Dios, at the same time, gibalihin ka nagikan sa takna sa panahon ngadto sa eternidad. Nga diin nagahimo usab ka na nimo nga lungsuranon o lumulupyo sa langit. Tagalangit ka na. Pilipos 3:20. Ato ni padayon ugma. Ayaw sipyat sa pagsunod nini. Nining nindot nga mga ilisgutan, pagtuon bahin sa mga panalangin sa Dios. Magampo ta. Ato karong iduko ang atong mga ulo, piyongon atong mga mata, samtang atong ipahinungod kining pipila ka mga gutlong na hibilin nining atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw. Atong ipahinungod kining maong pipila ka higayon ngadto sa atong mga higala kinsa wa pa si Kristo sa ilang kinabuhi. Kini silang way paglaom. Wa pa diha kanilang kinabuhing dayon. Wa sila'y relasyon sa Dios. Musa, ang Dios tungod sa iyang gugma, sa iyang grasya, nag-andam siyang paagi na kini sila maluwas. Gibuhat niya ang kaluwasan, pinagi siyang bugtong anak. Nagpakamatay dito sa cross o milukat sa atong mga utang sa sala. Ang pangayo ra gyud sa Dios sa katawhan mao nga ilang tuuhan katong gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Kana nagpaila nga ilang gidawat sa Ginoong Jesucristo nga ilang Dios ug manluluwas. Faith alone in Christ alone. Mao kanang paagi sa Dios nga ang tao may pasiguli siya ngadto sa Dios ug nga siya maluwas ug nga siya dili na kandidato nga moadto sa linaw sa kalayo. Busa tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mao kana ang iyang grasya nga kaluwasan. Magampo ta. Amahan namong Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Salamat sa imong grasya, kini nga mo pagtuon sa imong balaang pulong grasya man, amo kining gipaymuslan, agi kinigtuman ug sunod sa imong mando. Nga among hatagag pasiuna ang imong mga pulong, aron kami mahimong suod diha kanimo. Salamat ning tanan, sa ngalan ni Ginoong Jesucristo ang bugtong manluluwas. Amen.